Mialma na ang pipila ka nagapamasaherong driver sa Davao City tungod sa big time nga usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo sugod karong adlaw. Miusbaw og piso og 50 centavos ang kada litro sa gasolina, 2 pesos og 10 centavos sa matag litro sa diesel ug piso og 20 centavos ang kada litro sa kerosene. Kini na ikatulong semana nga pag-usbaw sa presyo sa diesel ug kerosene. Sumala sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, kini tungod sa epekto sa bagyo sa Estados Unidos, pagkalangan sa mga planong pagsaka sa oil production sa OPEC Plus ug usa na sab ka interest rate cut sa Estados Unidos. Karimduman nga niadtong miaging bulan, misaka sa labing taas nga pag-usbaw ang presyo sa gasolina ug diesel karong tuiga nga anaa sa halos 3 pesos. Busang pipila ka mga PUJ ug habal-habal driver sa Davao City, mialma na sa padayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Apektado kay ang taas naman pod niya pila ra among kuan unya karo kay nay kay biyahe ron. Medyo apektado jud mi kay medyo makuha-kuhaan jud ang among income gamay. Apektado kay sir, guantahon na mga gasolina taas kayo. Naanad no mi ani.